Ita, taddan na talgad at trabaho yo anak ko. Mabalin yun ti mga asawa kan makiasawa. Nay mapmapanan ti tawon. Apay, awan pa'y kaayan ayat yu aya, Same, Rosa. Ay, awan pa'y kanyak nanang. Awan mo't la kanyak nanang. Awan pa iti panunot ko na itabanag. Uray siyak nanang. Jak pa'y nakasagana ang makiin na yat. Kan may sa. Kaslawan mo't makitak ang matino ang lalaki kadagiti agar-aram kanya. No kasta, adagar aram kun ka, Rosa. Adua, ngam awan nga rod makitak alimpyo kadakwada. No saan nga artak, sugador. No saan mo't, istambay. Ang dapat agar-aram kanya kagtatakaw Ay, awan oray may sa alimpyo aya. Awan nga ron. Ang damot tayo awan bisyo ng agar-aram angam. Chismoso ma. Nalabid unay. Manmanumot tikas dya lalaki. Sao, makarengreng. Uri lagparparasyak di katay nang agsasaunok wa. Iso dinispat sarkon na. Ay, ala urayom nga raw. Tapat tiyek nga dan tulat talimpyo nga agdaton keng kanak ko. Kat sika nga ay Same, awan pa'y ar-armag. Awan mo't mayat amaram nanang. Nagado ababalasang dito'y lugar tayo. Awan kurso na kadakwada. Malangarog, urayan nyo no kaano adumtang dagiti para kada kayo. Tanarigat mo't no mailawan kayo iti awan kaustaskan na atao. Kat sapay ko ma, tapada yung matla a profesional ti maasawa yun to. Makapadanag mo dagiti anak tabantur lakay. Manot tawundan, ngem awan pailat asawa da. San pa'y siguro adimteng dagitay na ikari para kadakwada. Mabaakan dan samot. Di mo adda puliyo abaak lakay. Talaw ti kakabsat mo abaak. Wan bebang, managbabain ngamin dagiti kakabsat ko alalaki. Siyak lang tinakasawa kadakwada. Naimbaga, ta inaram nak idi. Tano saan, may saak mo't ang nabaakan. Nagalas mo ti kasta nga ibagbagamon. Anyat kayat mo apagparangan, pinipot ka, kasta kadat. Awanim magbagak apinikot na. Inaram nak kunak, kat inaklon kamay. Tima ko na api ko, katay pinilit mo. Sanak mo't apinilit, tanagin nayat tamot adwa. Nagalas nga minti kasta asaom. Uray pudno nga inaram ka. Di mo matsang kabalikas takababain. Ala, sorry nga rudan bakay. Sorry iti na ibaga. Tanangam ti panagsasaom no maminsan, na makapasakit kay tirek na. Mala, wanan. Sorry nga rudan, wan. Marisileng, asino jay kadwa ni Hildo nga anak mo asim mangpag. Limabas da ngamin ijay balay iti kalman ka. Napintas mo a babae. Ay na, tay may kapat nga asawa na maribibang. Ando kasta. Sabali man ng ti asawa nan. Wan maray. Kanay masikog manan. Ay, talon ti putot dya anak ko apasig nga inauna. Takasanaw, agduduma ti ina dagiti putot na. Sa ita masikog manan dya may kapat anubya na. May kapat tumanan na nga po kumiday jay. Babaero day jay nga anak ko. Dilagnak-nakam. Kat saan na bali Basta saan na paggigita ng dagiti babae na. Saan matkit day nga may na agsusuka ti babae na. Mangikasar ko mga minon iti agbalin nga asawa na tapno agtalnan. Wen ko mga rog nga awang magpao ta karelasyon na. No nagsinadan iti nobya na, adaman kasukat nan. Kat baron maudin aday jay anubyan na. Wen ko mga rog tanay, may warasan ti pulina. Umado ti suportaran na. Kat naimbagan ka amaray, tadan apukom. Ngam siyak ngay, awan pa'y uray maisa. Anyat ko ang dagiti anak mo ngay, ape adida pa'y lamaki asawa nga men. Awan mo nga ron mapili da apakiin na yataan. Mamangan mo't no napili da unay. Saan mo't ti kunak? Ngamjak man amo. Awan pa'y mo't.
Ay madanaga na nga ron maray, mapmapanan ti tawon. Ngem awan pailat kaayan ayat da. Sapay arapaap mikin nila kay ko ti maaddaan iti adu nga apo ko. Wana ko mamare, tanay, dwala ang tanak yaw. Iso bumawi kayo kumaitapo kaw. Sana kaskada kami kanila kay. Nagadutan nak may. Sa nagaduman ng tapo ko may. Imadon ti puli may. Mayat kit di ati kasta mare. Kasta kumamot kada kami. Ngem awan pay mo. Di pay mo mga asawa ken makiasawa dagiti anak me. Ay idandanagak ida. Nang runa jay babae nga anak ko. Amangan no saan ton ama ka anak no makiasawa. Tane mapmapanon ti tawon. Anyat pong panunutan, bibang bakal. Nagadayo ti nakaiturukan ti matang mo. Ar-ara paapag nga road nga adda kumamot og bingag tataray dito'y paraangan tayo. Kaya't kung ti maaddaan iti apo ko, klakay. Ay, talagang samot adita maparaburan iti apo ko. Urayan ta ang mga asawa ng iti anak ta. Kaanon tupay ngay, awan samot balakdan. Nanang, tatang, mapan kami nagtrabaho kini Manong. Papan kami, nanang, tatang. Ala, agan-anad kayo, anak ko. Ay, nanang, umadanin ti kasangay yo. Anyat kayat yung regalo? Ay na, may salaang ti kayat ko alikalo. Tay nabayagan nga ibagbagak kada kayo. Apo ko, kayat ko ti maaddaan iti apo ko. Uray saggay sakay la iti anak, mayatan. Ngam numanay nayunan nyo, ay kat pagbalin ninyo asag tatalo kayo, may mayat manun. Hala ni nanang, agarapaap manan. Malawan, dumteng to kadidayta. Kano ngay? Inton madahanon Tasano nga tala ituin, tatang. May destino ang iti sabali a lugar. Siyak matibaon na iti sabali a branch ti kumpanyami. Kastaya, kat ada pag nadami jay. Ada magkindi libre ti pag nadaki jay. Iso na lang, tamaya dayo akada kayo. Huwag nga raw, maikawa kami lakit ti itinayaw. Ngam ti pangayata, no may destino aki jay, maitalo aki ti posisyon ko tarang. Kat ngumato ti suldo. Ay ka, adaking ka na ita barok. Sa bagay, baro ka. Awan na asawa kin anak mo ang mapanawam dito eh. Da kami la, dadakkel mo akin jay kabusat mo. Unin nga rin tatang, no da kayo ti damagay. Palubusan da ka di nga umadayo, tatang. Ke, ranya ti desisyon mo. Iso ti masuraw, anak ko. No kasta, pati si Karusa, maidistino kamot iti sabali a lugar a pagtrabahuan. Uwan nga ron nanang. Unay mo't apan nakairanrananan. Tanaggidan kayo pa'y iti kabsat mo ang maidistino iti sabali a lugar. Ay, uwan nga ron Ay, awan may kawa kayo. Nagidan kami nga umadayo kan ni Manong. No siya kawan problema. Kan oray di amayaw. Paspasurot mo't laday chay. Mayat kit di tabarang iti yaadayuyo. Makasarak kayong iti pakiasawaan niyo. Da kayo mo't. Ising-singit yung latangay bagbaga ta. Magagaranak nga ruden ang maaddaan iti apo ko kanak ko. Iso ano adda na saya at alalaki nga agaram kan ka iti papanam. Aklunam ki din, tapno makaasawa kan. Kat maaddaan kamin tumutin iti apo ko kinitatang yo. Kadwan yun to ti aganak tapno adon to ti agbalin nga apo ko may. Uray sa nga pulaw, mabalin. Marisilay, adda mo nakitak akadwan ni malung anak mo iti agsapa. Limabas na ijay balay. Inigaman na mo taybag ni malo. Ay, wan. Asawa naman nanday jay, mare. Ha? Nukas ta, nakiasawa man na ijay babaeng anak mo.
Wen, Mare. Kabalbalo na lang hindi na panatawan ng nakiasawa manan. Di mo namin doon na balo di anak mo. Wana, ngam basta mabalaw, makasapol maadago si asawa na. Kanay, masikog manan. May katlunton nga anak na dayjay. Manayunan manan adagitay nagadunga po kumay. Ay, imbag man, Maray. Kasta kumamot ka na kami. Arapaap mi ngamin ti maadaan iti ado nga apo ko. Ay, nasubraan sa ngarudan kada kamay, tanak mga anak dagiti anak may. Ay, na, mayat kit di ati kasta kumare. Ngam dagi jay anak ko ngay. Ay, manut tawundan. Ngam awan pailat kayang ayat da. Apay ngay, amangan mo't no napili dalaunay. Saan mo't, Maray? Ngam jak man ammo no apay. Hello Manong, kumusta? Masaya at matrosa. Si Kangay, kumusta mo dito lugar na yan, no? Nasaya at mata Manong. Kaano ka nga gawin? Plano nga rin tagawin ito nung may abulan. Ito holiday. Ay, uresak Manong. Ngam, adda kadwak nga gawin. Ha? Masino? Kayan ayat ko Manong. Ha? Rosa? Damutin kayo na ayat mo, Rosa. At tan Manong, si Kangay. Adda ka di mo tin nasirpat mo dito lugar anak kay Distinwan. Damutin na ading. Kahit nagaruti sumurot ka niya, ito nagawid ah. Yung kasla alanganin akpay ang magikuyog kin kuana. Kayawid mo ate, mamam kadananang kantatang. Ay na, sigurado ang maragsakan dan umamon da nga dan kaya nayat mo. Angam siya. Diyak mo no maragsakan daw no saan. Ha? Apa Rosa? Basta. Mabaina ka mabutungak. Diyak maawatan tiriknak. Kan agdwa-dwa akmat laang ikuyog kong agawid no saan. Panunutag pa yan imbag Manong. Ha? Baka umuawag na kita anak na dito yung group chat tayo. Kutsong bata mun ah. Hello, anak ko. Hello Nanang! Kumusta? Tatang! Kumusta kayo, nanang, tatang? Ay, nasaya at lakta ah. Da kayo ngay, kaano ti awid jaw. Agawid kami kini Manong Indon holiday. Talong aldaw ti masungad na holiday ka. At ako makaduhami nga gawin. Yung amangan mo agungat kayo, nanang, tatang. Asino ti kadwayo? Apay ko mga agungat kami ngay. Nang, andan kayan ayat mi kini Manong Sami. Ha? Agpaiso sa may. Wala na. Kinuray ni Rosa. At damutin kayan ayat na. Ay na, ay nagsayatan. Ay na, kamaudyanan na. Makamanugang kami mulaangan iti amayo. Ay na. Ikuyog yung ida ang agawin, anak ko. No kasta? Okay lang kada kayo na ikuyog mi ida? Ay katuan ah. Ay na, magagaran kamin ang makaamamo kadagiti agbalin ang manugang me. Agawaan nyo ti agawid, anak ko. Nay. Nalagi tayo sa sangkot mo baka balay sa amon ti aso o ano, pusa. Si kamot, karib ti ubing dagitoy. Ano ang dagita? Usaran to dagiti apo ko ta ah. Sagay sa dasami kan Rosa iti daytoy. Usaran to dagiti anak da. Ha? Ay, saan pa yan ang asawa dagita anak ka? Ket addan kaayan ayat da. Anya ti sumaruno dita. Siyempre, agkasarda. Kalpasan na, aganakdan. O, di addan to na po ko ta. Ay na. Singin to kumakit di ati ipas nga ida. Tapno maigulpe. Uray triplets no iso. Ay na baka sinakbayan mo launa yung tipasama. Advance ka launa nagpampanunaw. Ke di tanto mo la titurong na. Mala, tulungan nak ngagdalos dito'y balay. Tapno saan anak kababain ka dagiti agbalin amanugang ta. Naimbag nga oras mo, Marisileng. Umayak man.
Nay, si ka magaya maribibang. Sumrot ka. Nagyaman maray. Imaya, tao may kukumadamagan, no adda naglumaan dagiti apo kum abado iti maladaga da pailaon. Ah, apay pangusaram maray. Ay, kuha. Usaran to kumadag iti agbalin nga apo ko. At dangaminan kaayan-ayat dagiti anak ko, maray. Aya. Ay ke, nasayat nga rodano kasta maray. Kahit agkasardan, masikugan ayan ni Rosa. Saan pa'y matkit di, maray? Ngum umadanin. Iso ano adda tay damdamagag. Ibargin mon kanya, tamakalakaak. Nangina nga may nugumatangak iti brand nyo. Ay, adu ati ba, do ti maladagang ay duldulin ko. Ipadawat kong dagijay kang kamaray. Ah, agpay sumaray. Ay na, thank you nga rod. Mabitla nga, tay ruwar ko. Dagito'y pay, ala mamin dagito yan. Tawan mangusar ka dagitan. Ay na, nagadumo dagito'y abado ti maladagan, maray. Tuwan na, nagado nga po ko ka nangusar ka dagita. Ngamkas la barbaro pay laang dagita. Wun nga ron, nagpipintas pa'y mo. Mabit nga min na dumakkel ti ubingitan, mare. Iso ang nadakkel ang dadagos. Ala mamin dagitan. Ayan da ka nun ngay. Paumaidan baka. Wun, on the way da kanon. Nagkukuyog da kano nga upat. At da kano inarkilada at tricycle ijay ili. Iso tinagluganan da nga agawid dito, uy. Kaya, paumaidan. Wun nga road. Asidad da pa'y ki di siguron Ano nagsardo nga tricycle iti bataw? Ay iso dalaki di dagitan. Umay ka, tainta sabten idan lakay. Darasem. Nanang, tatang, iso ni Salvadora, nobya. Naimbag nga oras yun. Nana, tata, agmano ha? Agmanok mat, nana, tata. Sami, Rosa. Apay nga. Agparbag ka bakit? Agparbag ka. Nasaya at ba't nakapasya kayo dito yung lugar may Juvito, Salvadora. Dandan hindi na kaya't ngay kuyog ni Rosa, tata. Ngam impilit ko ti simurot. Oray siya nga ron. Di na ko maikuyog nga agawid din sa amin. Ngam inay ayok. Dito kayo pailaan, we. Tain kang pa'y mangisagana iti merienda. Anyamot ti kastangar aramidin yun sa amin. Rosa, nakinubyo kayo. Kasjay pa'y. Nang, ay ayatak ni Jovito. Ay ayatak mo ni Salvadora na lang. Ay no, diya ka mukha na kayo. Pagawitin yun dagijay at ang tao. Kasano nga rod ang maadaan kami iti apo ko no kasta. Nalakamot la ti remedyo dahi tananang. Mangampun kami to iti bilang mga anak Kat isuntong dagbaling nga apo ko yo. Uray da kami nanang, kasta ti plano mi kan ni Jovito. Saan ang mabaleng? Diyak kayat nukunak, diyak kayat. Baka, anya ka ka di. May suro mayat ti puso na gitanak ka. Anya mo balin mo no isudat ti kayat da. Di mo konsintyan dagiti anak mo si Kabantor. Mangibabain kayo. Nanang, mawatan da kami kumamat No kayat yaw, agsinukat kayo laang at itinubyo kun nubya. Mabalbalin pa'y. Anya, Ni Salvadora lang ti love ko, nanang. oray siyak mata. Awan to ti pang isukatak kan ni Jovito. Isulaang tay ayatak. Nasingputmut ni Jovito. Ay, diyak ambo ka na kayo. Nasakit ti ulok ka na kayo. Pimanaw mo't lang dagitan nakta. Imbes sa talong aldaw na dito'y balay. Kastama kami ti pakpakita panakwada ba kayo? Tapay akas jay lakay. Nagpadaan dalaki di mo taon tinakirelasyon iti lakyon kun bayan. Nagtulag da nga ta akas jay ti pakirelasyonan da.
Nairan-ranala siguro mo da. Nagmaditirik naglakay. Kasanong arod amadaan tayo ti ado nga po ko. No saan damot ang makaanak kan makaputaw. Ay, awanan. Saan sa talaga matungpal ti tartari gagayak amadaan ni ti apo ko. Anyat amom. Pamakan magbalo tumilaeng ti panunod da. Basta di mo gurang-guraan dagiti anak ta, bakit? Magbagam lang ah. Ngam di mo ung-ungtan kin gurang-guraan ida. Taamangan numasae, tirik nada. Isubli ko, undag ito'y dinawat ko kang kaabado di maladaga. Mari siling. Ha? Nay, apay nga ay maray. Saan mo la mausar na kita, Mare? Sayang no nakatambak laang ijay balay. Apay nga ay. Gapo ka dita tumboy kan bakla ti kayan ayat dagiti anak yo maray. Amo mo lagayan, ngamdamagam pa'y laang mo. Ha? Sige, mapana kong agyaman ak laangan, Mare. Nabayagan asan anagaw-awid kan imaw-awag dagiti anak ta. Kumusta da nga tamot din lakay? Uwan nga raw. Gimura dan sama kadatan. Ay, isuda pa'y lang at kadagiti kaayan ayat da lakay. Diyak ka mo ah, bakit? Ha? At a tricycle ang nagsardeng iti batog lakay. Bakit? Agura ka. Kasama ka ni Rosa Jalimsag. At dalagit anak tabakit. Ha? Upat naman. Kadwada nga tamanan dagiti nobyo kun nobya da. Abakla kun tumboy. Tanang, tatang. Isu ni Jemina. Nubya. Ha? Agpaisaw anak ko? Naimbag nga oras yun, Nana. Tata. Ay, kastamot kang kabalasan ko. Ay, masikog mato'y nubya manak ko. Una nang. Tulagan tayo ti panagkasarme. Nang, tatang, isumot ni Gary, nobyo. Agura ka, Rosa. Kasladakkel tatsan mo ah. Masikugak matatang. Agud patabulan ng tisikog ko. Ay na, agpaiso ka di dagito'y amakit kita. Saan atag taga-inop laan? Tulagan tayo matanti kasarmi kan ni Gary. Ngamin, masikuga kon. Ay na, pinaragsak dak itikas tauna yan nako. Ay won, sige, tulagan tayon ti kasaryaw. Hello, Cardo. Agawid akon iti mabiay. Di akon agsubli dito'y abroad. Ay, nasaya at aslay. Kano nga ron, ti flight mount, mabagat na mang sukod kang ta iti airport. Ay, addan natulag ko amang sukon kanyak, lakay. Saan mo na problema, unday ta? Ha? Kastaya. Sino nga eh? Taylugan, ti kaanakak. Chay barbaraw nga van na. Ay, kahit nasaya at nga ron supay ti pagarkilam. Gasolina na siguro ti bayadam kang kwan, kaanakamay. Depende, ano niya ti baga, chay kaanakak, Cardo. Sige, tanay, madama ti panagimpake. Kita umdag ito yung impake kaya hawid ko, ane. Nagadunay, Kahit maawit mo nga raw, dalita. Ay, sila ang lakay. Sige. Babayan, lakay, one. Bye, siling pa ka eh. Uncle Cardo! Uncle! Day, apay, paparanyaw, marsaw. Di kay pay magganam na kasukat, Uncle. Hintay na. Di kay sumurot amang sukon kanya antiseleng, di airport. Itan aya.
kunak ano inton parbangon pailaang. Itan angkel, ta traffic no bigatoy. Sa diyo imbaga adagos kanyak. Jak pa'y nakadigaos. Jak pa'y naipastor na kita'y panawak adinguin kaw. Ay sus, sa pa'y agdardaras kami angkel. Agbati kayo na. Da kami latan timang sukon kanyante. Mapanti orasan. Orayan dakbiitin 30 minutos na siguro. Ay, awanan na. Naladawan ang kal. Agbati kayo, da kami lahat ng dimang sukon ka ni ante. Aniya. Ay na, kakaanak ka na ya. Kumusta kayo? Hala, kahiliw kayo. Oray da kami, ante. Mailiw kami matan ka na kayo. Ay, Ante, tay pasalubong ko ngay. Ayan na ngay. ayun! Ay, nagmuna yan, Betty. Adda dito'y bag ko. Duwa nga rilo dya ko na ka, ante. Sagay sa kami kanila kaya ko niya. Uwan, adda nga road. Ay, siya nga ante. Adamat rilaw. Ayun na. Sasagay sa kayo amin, akakaanak ka. Ay, agyaman na ka, ante. Nala. Hintay pa yung mangan. Tanay, mabisinak ko na yan. Di kampay nangan. Anya? Ay, sige nga road. Hintay yun. Ala, di yun sa kadwa ni Uncle Yo. Agpatay-patay to, ba't nga grob-robot ti asawa yung ante? Imbati min nakabaybayag. Anya? Ala, sana ba alin? Hintay yung nga road manganan, kakanakan. Ay, ante, arkilam tilugan ko tapno damat pang maintenance tilugan. Ha? Ay, kauna. May mas tisabaw. Mano aya, ti arkilana, kaanakan? Ure, 15,000, mapaliran ante. Anya? Nagninamot te. Kamanumo lang nga oras ti biyahe, manipod ijay lugar tayo. Ay na, niminat ni gasolina ante. Kan narigat yag maneho. Ure, di kan mang tadi ti pang gasolina. Basta bayadam ti arkilana 15,000. Malangarod. Uwinin, marsaw. Ayun gam, ante. Umadanin ti kasangay dya apo kong kanyak. Inton umay nga lawasan. Ay, kastaya? Ay na, nagbita talaga titawan. Kaano la jay pa nag-birthday na ay di na panatawan. At kasangay man kaya man. Win nga ron, ante. Anyat regalo nga dya apo kong. Anyat kayat na aya. Ay, no siyak lang nga may sakit may ati kwarta nga iton mo, ante. Tapag gatang ko iti diaper kan gatas na. Ha? Ay, wala. Mabalin lata ka, anakan. Wala, dumsag kayo pa yan te. Ta dumagas kayo nga umuna di tabalay. Sakay to itulod iti balayaw. Nagluto ni Bakit iti karnet kaldeng. Ramanan nyo ati luto na. Ha? Ay, na. Kaya't ko na itakanak. Mabit lang, tatulungan kayo ang mga babaka na iti bagahiyaw antay. Ay na, nagsaya na dadakan siling bakay. Imbati dakmat nagiti kakanakam. So ajak nakasurot na ng subukon ken ka. Agpatay-patay ka kanumo nga may nga grub-grub-wat kardo. Ay, apo. Ang malala. Okay lang. Uray ta damot nagiti kakaanak ka kanang sukod kanya. Anay, ayan nagitay bagahim nga bakay. Ay, awanan. Intid kun ka nagiti kakaanak ka. Puro pasalubong ko kadakwada nga minti karga ti bagahe. Andya. Ken intid kumeten ultimo ti nagkargaan da ta kukwadan. Andya. Apay, ti ka kadimadanagan. Tadala tamo pasalubong ko ken kalakay. Kalugong ken pambanglo. Tagpilpil yan dan samot na ituyan bakag. Ay, kaagan anus ka. Mayatlat ta da ita. Ta imported. Ti ka kidi agyaman. Tadala tamo para kanya.
Nadamag ko na gawit kan sila isungay maya. Ay, nay, da kayo magayam, antigurya. Ay, sumrek kayo Mabalin nga isarap to'y dwa sa rukod ka. Tamang ano pidutan na dito. Sapay nagngina to'y sa rukod ka. Ibati yung latta dito'y waren. Sana mapukaw dayta. Di dapagan ano dayta, ante. Sigurado ka. Ay, numapukaw dayta sukatam. Ay na, makabanog matimag na. Malalala, tugaw kayo nante. Tapno makainan na kayo. Nagapgapuan nyo Ay ka, TJ Balay Umay kumaalaan tayo pasarabok Ay, sus. Sapay na ibusan, dagiti insangput ko apasarabo, antay. Ay, pinagbibingayan nan, dagiti apo ko yaw. Sana balay, basta dakwarta. Paggatang ko ita sukar, kape, kan gatas ko. Sige. Mabit lang nga rin. Tinak mga lai, jay wallet ko, antay. Ay silen, jak kayat tili magasot awan no sa nga ribulaan. Jay nasursurok ti kayat ko. Umdasan ti 1.5, antay. Di ka pailanayin na 2,000 mag. Sige nga rin, antay. Mabit lang. Ay, di ka maumamang tutulog ka niya, Juan. Tano matayak to. Si kanto timang tawid ija house and lot ko. Adra pa'y baul nga idudulin ko ijay. Pasig nga alahas ti kargana. Balitok nga alahas. Agpaiso ante. Baka damdama. Hangayam nga siyak. Ti pangipatawidan nyo kadagijay. Si ka nga raw. Ta si ka lang. Ti ka anak ka nasingpet kanya. Amin nagiti kakasinsin mo. Nagiimot na. Iswasi ka. Ti paborito kakana ka. Naimbag nga oras yung angkan. At dani anti sinay. Ada, Gemma. Apay ka, day? Nadala ko maibagak angkal. Importante. Mala, sumreg ka. Ta danune mo niya ante medjay kusina. Madamate panagluto na. Hey, agyaman na angkal. Right. Apay day ta kwarta sila Itid ko ko ni Gemma ka anak ka. Ta paggatang na itigatas ti anak na. Kinawan ka ni pagasda lakay. Awan samot na ba ti akwartamon bakay? May busti kwartak Basta para kadagiti patpat geg akakaanak ka. Ay kit mangibati ka mo titi para kadataa. Awan samot gastusan tan. Ipadawat mo samot amin akwartamon. Oray kumano ipautang mo. Saan mo ito ipadawat mo may? Hey, apay aya akasta ka, Kardo. Nag-imot ka. Made, di agim imot. Awan karga jereptan. Danumlat karganan. Ay, ko'y dupenta pa'y laeng No, awan karga na, sayang ti kuryente. Di ka pa'y gumatang iti para kadatamay. Nagitilatang kakaanakam ti pampanunutan. Ay, sus, masapul nga balin ka Iskardo. Amumait nga awan anak ta. Sinun to kumangay ti mga iwan kanyata. No, kumapsutan. No, saan adagiti kakaanakan ta. Nasaya atak mo kadagiti kakaanakak. Ang saan kumakasta Nalabas mo ti araramidam. Ay, basta kastoy tiwagas ko lakay. Tapno saan dak to abay-bayan dagiti kakaanaka. No nasimput ka kadakwada. Saan da kan to abay-bayan no kumapsut kan? At least, uray awan anak ta. At dadapay apagkamangan ta. Masiguradom nga raw nga aywanan da kantawan no saan. Ay, siyempre mabalinayamot asaan. Kayat dagdag iti kakaanak ka, Kardo. Kaslasyak ti pudno nga inada. Ante, kayat yu ti agbits? Ay, wala kaanakan. Kaano aya? Ura itan ano kayat yaw? Baka lang langoy kami ngamin karag iti apu ko yaw iti swimming pool kan beach, ante.
Sa beach resort, ti papanantayaw. Ay, sige, mapantayo. Ang magayam ni Uncle Yaw ta napan nagkarpintero. Uray saan nga umay ni Angkelin. Datay latan kadagiti kakabsat ko, kadagiti pamilyada. Sige nga ron, tayo sa ganak ti balo nag-abado. Aggasolina tayo pa yan, tay. Ikanda kiti 2,000 paggasolina. Ha? Alam lang tayo, tanay, agur uray ti gasolin ba, huy? Mabiglaan. Atoy. O anya nga, nag-enjoy kayo matlang, o bing. Okay nga, Rod. Agawid tayon. Inton maminsan manan. Hindi kayo nga, ante. Nag-enjoy kayo matlang. Oh, na, Betty. Ay, nabanugak pa'y kiti naglanglangoy. Manang bitin! Dahito yan di mabayatan. Ay, itan mo ka ni ante Siliang. Ay, kataan yung data mabayadan, ante. Ha? Nay, nasurok mat asing kumil dahitay. Sino di mang bayad siya? Katuan na, ante. Da kayo kay dimot. Asino pa ako mga ay da kayo matlang tada kwarta na. Anya? Saan yung imbagbagamot ngamin? Kasanon, no, sana ka nagitugot iti kwarta o di awanan di pagbayad tayo. Ala, sa nabali, ante. Nag-enjoy ka mo, eh. Kano kumapsot kan tao, di da kabaybayan. Wen ante, puno timbaga ni Manong Marso. Ado kami to nga mang taripato kanyam no nakapsot kanton. Ay, naimbag nga rod. Taadda kayo lata akakaanak ka, kisuan naragsaka. Nga uray awan anak mi kani Uncle Yaw, naragsakak lata. Taadda kayo amang ipatpatag kanyak. Wen ante, sanda kayo nga baybayan. Promise. Papanam silang. Mapana ki Jay Bangko, imawag ni Jema akaanak ka. Kasapulan na kanuti kwarta. Intaray da ijay hospital ti anak, nataag fever kano. Pati ti ornong o di bangko may ibusay. Nagbanluga medya abroad day jay. Ngam di mo samit maramanan ti bunga ti nagbanlugam. Hindi ka man nagpali na kontrabida, Cardo. Baybay anak laeng ka day. Kasapulan dagarod mo titulong. Ado kayo mat akakabagyan da. Kasla si kamot lati amuda nga asitkan bakay. Adamot bak nang akakabsat kan kakasinsin mau. Umasidag damot kumakadakwada ah. Sana puro si ka. Siyak nga raw ti kay kayat da. Ti paborito da nga antida. Baybay anak ka dila. Kasla anak kong dagijay. Iso baybay anak. Iti kayat ko nga ramidan. Ta isagsaga na aklaeng. Ti panagbakit ko ha. Tapno adan to mga sikaso kanyak no bumakita. Anawan yun niya Uncle no kung kontrahan da kayo ante. Kontrabida nga ron da jala kay. Masuro. Itun kwan pinatawa kon. Manupay ay ati kwartayo iji bangkaw. Ado pa'y muta. Nasuro ka 200,000 ti kargana. Ni, ado pa yung arod ante. Alam, agyan kayo diti balay, kada kami timang taripato kada kayo, no, bumakit kayo una yun. Ado kami, yung mga sikaso kada kayo. Ngamita, agyan kayo pala dito balay. Mala nga ro, ta ibagak ka ni Uncle Yaw nga agbakasyon na klaeng dito ibalayo. Agbakasyon nga ibagbagamat silang. Karuba tayo lang da Marso akaanakam nga bakasyon ti ibagbagam. Kaisumay, apay masapul ay adayo a lugar ti pagbakasyonan. Sana mabalay nga bakasyon iti kabaranggayan kasta. Anya taramidem ijay aya. Imbes asyak ti asikaswam tasak ti agtrab-trabaho. Ta oreg luto ken aglabalay. Ay, awan ti magimulakken ka, Cardo. Tabaka umununa ka pa'y amatay ngam siya. Iswa sorry.
Angam, agnaudak pay laeng ijay balay ti kanakak, amang ipat patag unay kanya. Adan ni Isileng, Marsaw. Apay, anyat gagarayo kanyan tay, apaong. Agdawat ako may ti kwartana. Ay, awan niyan tay, rimwar. Ay, kwa, adana kay baga kanyak nga ada dito'y balayaw. Dumawat akla ko may ti paggatang ko iti agas ko. Awanan kwartan yan tay, inibus yun. Namin sal mala di mawat akong kwana. Pumanaw kayo na pong. Awan maalayo kanyan tay. Kwartayo man antay. Gumata nga kiti pyesa di lugan. Ay ne, kano inikan ka man dan idikalman, Marsaw. Naibusan Nagnginam ba't kami ti pyesa ti lugan. Kan ado ti repair na. Ay, sa payawanin kwarta ko, tatimawa mo na bete kan je maidikalman. Apay nga intedyo amin na kwartayo. Ah? Dito ibalay ti ayan nyo. Ngam tila pangtadan nyo ti kwartayo. Ay, pasensya kan kanakan. Emergency ka nung ngamen ti pangaramatan da iti kwarta. Pat-patyan nyo mo't dagit Rason dala ang dayjay. Ala, mapan kay nga ruda ni balay da. Naisuda mo't gayam ti pangtadan nyo ti kwartayo. Ijay kayo nga daud. Anya? Ayaban kayo kumaijay balayan te, ngam nagipit may. Basit ngamin di balay may. Uray siya kante. Basit di balay me. Agsubli kayo lang nga ni Angkal. Sige nga ro din. Una, sige nga ro. Tagawid ako kakaanakan. Kahit naibus amay na kwarta mo na di bangkaw sila Uwan nga ro lakay. Naikimus aminin tadinawat amin dagiti kakaanakan. Ket ita tanaibusan ti kwartam di na kan pagan anaw dagita ipatpatag mo unay akakaanakam. Kartuay. Sada kalaam-am mo na da kwartam. Ngem no awanan kan di da kan pagan anaw. Oh, ayan na nga tay kunam ataripat punda ka. Adi da ka baybayan. Abugan da ka matag. Uwan nga ro awan. Andiyan. Diyak laing pagarupakas dya iti arabitin da kanyak. Dadapay ka sa pulad da kanyak. Kunamla na sino da nakaamah mo kanyak. Agamita tanaibusan ti kwarta. Hinakmut pagananon. Saan nga min nga amin anasaya at ken ka ket pudno. Ado ti pastay kuno agin ko kuna itan bakaid. So di ka basta mamati latan. Uwan nga rod kunak no isuda ti mangisakit kanyak. Agam saan mo't gayam. Si kalat tagayam nga asawag ti pudnaw amang ipatpatag kanyak lakay. Uwan uray pinanawan na kiti sumagmamanungal daw saan ka ginura. Adamat basit pasugnod ko basit laeng. Ta patpatgen kalat tang asawa. Agyamanag lakay. Uray piki abang banglaw ken naging pisakalugong ti pasalubong mo kanyak manipod abroad. Ra inted mo ket ngarod amin ka dagiti kakaanakam ken kakabsat maw dagiti insangpet mapasarabaw ayos lang kanyak dagita. Maaw-awatan kalata ta asawa ka ket ngarod. Ay ayaten ka nga asawa sile. Agyaman ako na Ricardo. Ay ayatan ka ba't unay? Nagmayat yagi na tayo. Ang mo titiabay ko ni Balto. Nagsapa mo na bimangon. Ay, bumangon ak manlangan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko.
kaslakay mo lang kanyang ngamoy, oh. Baldo! Hindi ka pala nakaimuk-mukat nga madda ka mandita nga gap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpukaw dita, bakit? Kita man, oh. Naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagkanas nga aprusan. Makapasurun kamot, Baldo! Nay! Sara! Bigbigat nga mahal. Pungpungtog ka manin kanila. Oh. Abay, di nakakadimanan intemplaan iti kape. May saka mo tabakot. Awan ti bibiyang mo! Bakit? Nakaluto ka din iti karanta? Naglutluto ak pa ilang iti masida. Ay, kat agawa ama. Dapay papanag. Apay, sa di naman ay hindi pa pa na. Inaggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko amanok. Nag-social mo tinda kita manok mo, tag-shampoo, kan ag-vitamin dapay. Ay, katuwa na, tapno na bangluda. Ay, nabaldo. Dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Kakadi mabain, ah? Nagadula, sa asawom, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawan tinaimbag itang agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisugot ka man na bigbigatan. Ay, mabusbusurak nila kay ko, Linda. Anya, apay manan aya. Akasam, jailatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbag pa'y adya tarakan na manok, tamadigos na. Nga miso-amis mo, di na pa'y masaparte ag digos. Anya? Ay na. Una yan, day di alakay mo. Ay, ang dahamat baldo baraw. Anya ka na iti gagaram. Imayak ang kalando. Ta, umayak ko dumawat man iti babasit ang manok mo. Kita ipiyag. Apay, kurangan pa lang titarakan mo ang manok. Nagadubad tayo. Basit na nga rudo ng kal. Ta, napisti na iti daduma. Kasta na dahil. Bala, umay ka nga raw tayong ka mangala ijay kulungan ra. Anya man ang dagito nga sampot mo, Baldon. Nagadumot man na nababasit ang manok. Dinawad ko na kita kanyang kalando. Ta, napiste na kita daduma tarakan ko. Ay na, pangusaram nga ikadagita, nagadwa tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay ang nakadilang, bakit ko? Dagiti lang matiliw-liwak si Kamal. May kayon, tamangan kayon. May isa, dua, na, ako na ka. Kas nakurang timanok ko. Ay, bakay! Nakita mo ka ni Timay sa tarakan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita. Kurang matay. At na mapupukaw. Anya? Ala, ay sos, ang mga no nagtala mo na. Imposible ah. Ay wano saan, ang mga no adaayop, nagtaktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kasta nga tangag pa isa. Awan, lakay. Iswa di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyangan dagita tarakan mo. Ay, friend, agdagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo nila kayo mo no kaya na. Ay, a friend mo kaya na. Ngam, amangan mo di namanan mapanawan dagitay pat gan na una ya tarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasam latang awisan barang umanugot mo lang. Ay, a friend. Padasat tong. Nakay. Daka di aramidam mo bigat. Awan mahit pa kay. Bantayak lang ang yung tarakan ko na may inot damat na may busan. Ah? Kasta aya? Apa ya? Nawisin ka kuma. Ta inta makiseminar. Seminar kanuti, couple. Anyat ipaseminar da ngay. Adula amin na ita. Disturbo lang. Si kanti mapan no magagat ka. Tano siya, jak masango. Di Carla. Di ko ka din nakita ng iti babasita manok ko. Ado nga min ti mapukpukaw.
Ay, awam mo nakikita, baldaw. Ang mga muno pinarti ni Bakamaw. Tadi mo kagura nati kaadat nagaduhatarakin mau baraw. Awan, di nakabaalan nga ramidan ti kastante. Oreno, kagura na ti kadat tarakan ko. Di mula mo baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga asawa. Mangang kiidino, ilala ko na, itinalimay. Di mula mo Siya nga maarami ti asawak na ita, nana. Amom laeng aya. Awanan, ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawa, baldaw. Nagmayat di seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod, friend. Ay, friend, adaman damagag. Ano na ita? Apay, awang pailat balak yu kanila kay maamaadan iti anak. Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di kamot maadaanan iti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko namot ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasan ti mapanagpailot. Amang ano iso ti makatulong kada kayo ang maadaan iti anak. Ay, wala niya. O sige. Padasag tuman nga rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganda iti pipinaw. Sige lang, nana. Napsugak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangid ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo day taas, ara. Apay kung mga dababasit a manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakawan niya, at da konsensya kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw a makimismisa. Inagsapa kun rinabi ay nga karkararaga. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw kadag iti matmatay dito lugar tayo. Kay no adda agsulis ay siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo't dayjay abaak abakit. Apay ngagpupudot kasi mangpot bakit? Masurunak lakay iti kaaruba ta abaak abakit. Apay ka di manan. Birbiro kaglaan mo, di mang mangig ko nga uni ti manok, ije balay na. Ala, nagadukit din yan bagpagana. Kasta? Ala, babaya mo. Ugali ng sanda di abaak abakit ti kasta. Ay, na yun, aya. Nay, anyat kat katawaan niya o na Carla. Kan nagsasao kay ngagmaymay sa. Dan sabot magbagtit yun. Ay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, kan agsasao ang may sawan, bangaw. Ni bakit mo ati at nabagbagtit na? Mabagbagtit sabot ngagpayson na tabaa. Ala, friend. Ape amang mangan kay ti mangga abigbigat. Ay, sungaron mo ti kaya kung akan, friend. Sulang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala, aginaw ka ka din, friend. Ay, diyak man na mo, friend. Pinapo nagsaya at kuman ngay no aginaw ako ngagpaiso. Apay bakit? Madbadi ka di tirik na? Bigat bakbakwar ka. Ulawak ka rin lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasaya. At pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Balto lakay. Nabita sa damag. Among ka di, masikuga kun. Wan nga rod bakit? Ay, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. At danton anak ta bakit? Wen lakay. Bakit? Nakaluto ka ka din? Biyag. Di Bumangon ka, tao. luto ka. Masad-sadot ako bumangon lakay.
Si kapay man at agluto. Nalangarot ah. No. Anya ka di ti kayat mo asidaan. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Ken jet tapingar di manok mo. Kanayon mo nga prusan. Ha? Nagdakol nga min jet tapingar na. Kas na nagimas, ngal-ngalon. Pagin inawak samot di manok mo. Anya? Saan kumabot ka na? Bakit nagado mabalin mo pag ginawan? Pwera mo tayo dyan ah. Isumot nga ruti kayat ko asidaan lakay. Ay na, pangasim bakit? Nadya lang mo tililiwa kay Naldaw. Di mo kumamot pagintirisanan ah, pangaasim. Ay, apayakas na tila nga mas mungad, baldaw. Ang kalandaw, apay, kas di ka diya talaga ti aginaw? Ha? Apay, aginaw ka din, di bakit mau? Naroon ka. Anya nga di ramita. Pag inawan lang amin di alakak amano. Ay, kanugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem, di aginaw. Iso atin asayaan. Aramida, itad mo amin, nakidawat ni bakit mau. Apay ngayon ka. Diyak ka bala na partin di patpatgat unay amanok ko. Ay, narigat timang papa ay iti aginaw baraw. Tamang ang lumaalisan. Anya, abay, kaya't mau ang maalisan di asawa. Eh, saan ang kan? Laman langan. Oray, nadagsan tirik na kamang parte iti kapipintasan. Kan patpatgat unay amanok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sa nabalay, ikan rumanan iti adaw, atarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Ito tarakan ko abakit. Tara, masentensyaan ang tibiyag na. Kay, anyat sangitam nga. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito tarakan ko. Awan itong tiyak aprusak kami nigat. Sapay na ito iti kapintasan na manok ko. Sapay, hindi naman pa rin nabang pili kay Isabanya pag ginawang bakit. Nagadumat mabalin mo pagpilyan ka na iti tarakan ko. Basta saan kumaaday tao eh. Dayta nga ruti kayat ko. Kaano nga yan si daan ta dayta? Inton, bigatan ba kayo? Ta ipapas ko pa nga aprusan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan man. Kumpormila ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanan. Ay, wala nga rod, friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak pa'y kit din mailutuan nila kay kun, Imbaglangan ata nagagat nila kay mo. Ay, wala. Wala nga paiso, friend. Anya nga yung bakit? Parche ka si ingungutag at tarakan ka. Kwa, lakay. Nagbaliw ti kayat ko asidaan. Ha? Agpaiso bakit? Wala lakay. Ay, thank you ah. Naimbaglangan, ta nagbalik ti panunot mo. Naisalbar di patgag ang manok ko. Okay. Anya nga rin, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di patong atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko may. Anya, pangalak nga iti masikog kapataw. Kat no kawitan di tarakin ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta no anya ti gender ti anak ta. Eh, wala bakit? Mabit lang nga rin, ta agrobatak. Inakadigos. Sige. Nakpay lang nga rod agid da i-rebrade up ko biit. Riingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatakta lakay. Wala nga rin, bakit? Nagmayatan no kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawanlatan alakay. Ikatanya nga iti panagan ta iti anak ta. Taraok, bakit? Tapno, kaslamat lang manok nga taraok. Pati ito'y putot mo, aramidang mo ito nakasla manok lakay. Wala,
May tikas ta anagan na ba kayo? Ay, madi ah. Nagalas. Diyak kaya tikas tanagan na. Ay, kano kaya mo? Bir nga sam tulangan ah. Mabalbalin pa eh. Ngem no tay pud no anagan na ay, diyak kaya tikas ta. No kayat mo, di yung lista tipod na anagan na, no saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tapir nga sa iti tarao. Kahit mo? Ay, saan? Adan nakasagana ngay panagan ko iti anak ta. Siya, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas keng kuana. Adamang mangag ko nga unit yung manok ito. Walay da na nakarla. Awan mo tarakan na manok yan mo. May kaman tayo nagsilikon, tilikon ti balay da. Ay, saan kayo ato gari ang manok? Baka nung mangag na kayo manong ti among yaw. Dito ba niya? Why? Na nakarla? Ha? Anyat masapul mo, baldaw. Mabigbig ko na kita ang manok ah. Ah? Ay, kwa. Dagita tayo mapukpukaw ang manok ko. Ah? Isulakit kita kita. Takwinentasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasin na kadakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kadakwada, anana. Ay, kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan anasaya at ti aramid mo na nakarla. Agtatakaw ka. Ay, kwa ngamen. Kastoy nay. Isuan naramid ko tikas jay. Ta, mabusurak ngamen. Kadag iti tarakin mo. Sumanursur na mo ngamen. Kan tila pagrugrogitan kan pagapahunan da. Uray pa eh. Nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawan yung ba't nagiti tarakan ko. Ay, pasensya kan balduan. Jakon ulitin day jay. Ay nakasagana ak magisublay kadag iti tarakan mo at tinakaw kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yung tupay. Idarom kayo. Nakasapulang ngay kadag iti manok mo, lakay. Daman ayan da na nakarla ka, roba. Isugot gayam tinangala ka nagtitarakan ko. Pinarti na pa ikitin at tinagduma. Kunak to paykat. Idi pay laeng atapon nga adda ti ilimlimot day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na. Ay na, talaga nga'y malakanyak to'y anak tabakit. Nagtaers ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni taraok nga anak ta. Tain ka si kaswan ti bil tayo dito ospital. Tapos makarwa ka minutin. Huwag bakit? Taraok anak. Agida ka palang wahin. Tada si kasuan ni daddy. Di makulan na ito'y tarakan ko at tinakaw idi ni Nana Carla. Ison ti parche kapag tanggadam. Ay, mayat ang arog lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maikot ko. Ay kituwa na bakit? Tapno adu mo tigatasan ni taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni taraok nga anak ta. Mun bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakan ka. Naa, tapat ti manok. Ipapudutan pa iti pagdigos da. Mun tapno saan damot ang malamin. Angam di ka matalaga. Taun-unaan kay latta nga si kaswan iti anak ta. Na kayo mo ti priority. May kadwalangan na iti tarakan ka. Saan na kas iti na tilatang tarakan ko ti ayan ti atensyon ka. Sa balitan. Tandan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatgan kayo iti anak ta. Patpat ganda kamit, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasimpit nga asawa. Kasano kami pa itan iti anak ko, nanang. Pinanawan na kami ti amana. Ala, di ka nagsagit, Judy.
Di mun sangitan ti awan serbin ang ama ti anak mo. Ti anak ko ti pampanunutek. Kaasimat. Awan madakkelan na nga ama. Kanya't mabalin mo ngay, no talaga naumad ka na kayo. Nakasapol siguro manan iti sabali ang babae. Talaga ang babaero day jay alalaki. Nanang. Malala, di ka madalagan. Taaginggat ka ba ulak, tumulong ka na kayo, iti anak mo. Saan kayo abay-bayan? Kat ang tinulong ta, anak ko. Juday, agrubwat ka. Rubuatam ti anak mo, tamapantayo ijay ili. Ni, hanya taramidan tayo ijay hilay. Umay naktulungan nga aglako ijay pwesto Tasabado ita, ado ti aggatang no kastoy nga aldaw. Imbag no saan nga agpapaanawat ti anak ko ijay. Ay saan? Tada tay basit bagay ayaman na ijay. Adata mo't amang bantay ken kuana. Nanang. Di ka di agsadot-sadot. Masaapol nga aggagat ka. Tani, agmay-may sakan amang biyag iti anak mo. Pinanawan na kayo nga rodon ti ama ti anak mo. Uray ko man umangtod iti suporta ti ubing. Agam saan mo? Takasano? Nagadumot ti putot na suportaran na. Agam malala. May bayamon na yata. Nalan, agrupot kayon. Tapno makaadu tayo anak ko. Doon napaturog mo ti ubing, umay naktulungan dito yun Oy Judy! Na, maturog ka matay! Wakaturturog ak nga ron, nanang. Ay na, bigbigat ngam kasta ti jar mo. Ay na, bumangon ka dita, tao may naktulungan nga agikilo kadagiti nateng tani, ado ti aggatang. Uwan, nanang. Pagmamanoti, may 1 kilo nito'y okrama na. Ay, 30 day tamay sa abandel, sir. Manuti alain nyo. Sige, ikan na kiti upat a bundle. Sige, mabitlain, sir. Nanang. Anya taramida. Ala, tulungan nak amang ibalkot itigat-gatangan ni sir. Ay, madamot na pintas sa balasang akanwa manang. Anak mo? Owen, sir. Anak ko. Sige, agsubiyak to manan. Manipunita, dito yun ti paggatangak itinateng. Ay, nagmayatan, sir. Nagmamaw, jay imbaga da jay alakay, anak ko. Agsublinto kanumanan nga umay gumatang itinateng alako ta. Wen, nangag ko, nanang. Ay, mayat sakit to'y blouse ko ita. Ha? Anyat kayo tiyo asawan. Pagbagay ko nga minto'y blouse ko ita, anak ko. Iso nakayawan siguro day jay alakay. Ha? Madlaw nga ada ka ba ulan na itibiyang anya? Wen nga ron. Asino nga taday jay, kan taga ano? Diyak man abo. Taga dito'y mula siguro Takunana mo't nga agsublin tumanan. O di kaya't nasa day ta. Asinaglaang tibalay da dito'y. Sa pain ta ti umayang lako lubikatway. Ta apagano agsublimanan day jay anak ko. Sa bali tinadlaw ko kuana kay. Kaslada sa bali akayat nasawan ti panangis-isem ken panagkikita na kanya. Ha? Agrasamot kanya day jay alakay. Agraraman kayo mo. Tila'y bagbagayo. Bakbakutan kayo. Imposible mo't Ay, tawon ko lang ti bumakbakat, Judy. Ngam no tilangak, ubingak pay. Nalalaingak tupay nga agporn maangam sika. Feeling nyo lang day tananang. Assuming kayo mo. Hello, good morning, manang. Ay na, kung nagtupay ka ta masapa ka nga umay makitsenda ita, sir. Good morning, mat. Well, ta umayak gumulpi tila ko yung anatay. Aywan, apay,
Kasla awan ba't kaduamita? Ayan tayo napintas nga anak mo nga eh. Kwa, sumarunudan to iti anak na inton madamdama, sir. Aglababay ka no. Anak na? No kasta, adan asawa di napintas nga anak mo, manang? Kwa. Naganak abalasang jay anak ko, sir. Ta pinanawan tinakasikugken kwa na. Kasta ka di. Agsubliag to nga rod no madamdaman niya. Tay nakpay gumatang iti ikan di tabangir. Sige na, sir. Awan problema. Agsubli ka, Urayin ka, sir. Okay, manang. Gusto to no adan jay anak mo. Sige, sir. Naglukod. Jay sabot anak ko ti kursunada na. San sabot na siya. Napintas mo to'y blouse ko ita. Sabong-sabungan kan fitted. Nagseksi at ngaraw iti day to'y asuot ko. May bayat mo to'y blouse ko ita nga medical man. Medyo pinuskol ko pa iti lipstick kan pulbus ko. Hey, sapay ko mataatap ko laang day to. Sapay ko tasyak ti kursunada na ijay alalaki. Hello, ading lapsat. Da kayo matgayam, sir. Sa imbag ta na uray kamot lang, ading. Padaytan ko ken ka. Atoyo, nag-grocery ak ngamin itay, ket inlakaman kayo iti anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Ala, apay nga ikanda kiti kastoy, sir. Nakababain. Nasawa ngamin ti inam kanya, sitwasyon nyo iti anak mo. Pinanawan na kakano, tinakasikugkan ka. Putno ka di? Uwan nga rod, sir. Nakasagana ak amang tulong ka na kayo nga gina, Judy. Ngamin, agayataken ka. Mamatyak launay ngamin ti magbagana. A love at first sight. Ay na, pasensya, sir. Napaanak lang nag-CRB8. Nagsubli ka mo gaya man. Anyat ka tangam, sir. Nagsukat kay manananang. Nangalaan nyo di tabado yung. Ay, di mo mo't ipadlaw. Sir. Anyat ka tangam, anateng. Apay, di ka malamin di tabadom manang. Nalameg ti panawon nita, ngam nakatsyog kalaeng. Ay na, dagaan yun nakot. Ay kan, nairwa makun iti kakastoy a klase ti badong, sir. Kasta? Sige, manggulpiak nga ron iti lakoyo anateng. Tapno maibos adagos ti lakoyo. Ay na! Thank you, sir. Anya anateng ti gulpin nyo, sir. Mabalin ka di, madamdaman to. Awisag ko mabiit to'y anak mo. Tain kami mangan iti restaurant. Apay, siyak ngay, di nak-awisan, sir. Akit si kaano umay ka manang. Awan problema. Umay kalata. Sige na lang. Da kayong timapan. Tasyak dagbantay di ti pwesto. Sige nga, Rod. Ala, duwatan amapan mangan iti restaurant, sir. Ta itik outan talaang ti anak ko, kan ti apu ko. Ay, si kalagan tiagbate. Tabantayan pa'y laang ti apu kong manang. Ni Judy, ti kayat ko akadua. Itay pa'y lang di kay matagtagari. Apa yan? Nakamisuot kayo pa'y. Kaslanda kagurayo. Kay, anya ngay tinagsarsaritaan nyo, iti dayjay alakay, Judy. Ay, agar-aram nga rod nanang. Anya? Kunakman no siyak ti kursunada na. Siyak nga rod ka no. Nagloko dayjay alakayan. Impurpur, maakpay iti husto. Gamsi ka mo gayam ti pagbawigan na.
Mala. Diyak ipilit, tibagi. No talaga di na kaya. Ti importante, sika, tinagbaw-ingan na. Baknang day di alakay nanang. Wow, madlaw nga ron abak ng anak ko. Adda ka no business na. Naglugan kami iti nagpintas alugan na. Aya. Ay nabayat nga ron anak ko. Aklonam nga rodon. Ta sigurado, pumintas to ti biyagyo nga agina. No iso ti pakiasawaam. Huray lakay ditan, basta napsog ti bulsana. Ta sigurado, di ka to agbisin, di ti sidong na. Pampanunutek nga rod ti masakbayan ta anak ko nanang. Nagkari ano iso ti pakiasawa. Ipaay na kano amin nakasapulan mi nga agina. Ay mayat nga rod no kasta. Ay na, di mo ipaybayag ti panangaklon mo ken ko na anak ko. Tama nga no makabirong iti sabaling armon na. Sige nga ron. Aklo na kung no sumaron no nga agkita kami nanang. Oh, thank you, Judy. Di na kong pinarigat na nag-aram ka. Basta tay nagado akarim kanyak Marco. Di na kami baybayan iti anak ko. Ipaay mo amin ang kasapulan may. Well, pag-adalag to ti anak mo, aging ga iti kolesyo. Agyaman ak Marco. Okay, kasano? Agawin na ni Jibalay may tayam abu kay ti anak ko. Amangan no di na kaya taparakan kangay. Suportado na jay, tanyaman na pangedeng ko. Isong awan ti rumbay nga pagtanagaw. Ala, say-saya atom nga rod ti panakilangan mo ken ni Marco, Judy. Di mo sayangan day tagon daway. Taman manon ti kasta. Nagbalin kanton nga instant back nang nukas ano. Tabak nang jay pakiasawa. Wen anana? Muray medyo nasakit para kanya. Medyo matudok basit to'y puso. Taninamnamak asya ti armen ni Marco ang inkarigata nga inaklong ti amin. Ta ipagpagapok nga ron iti apo ko. Ay na, bakit kayon? Kastapil at pampanunutin niyo. Ipapuso yun kanyak ni Marco. Ina, di mo matmatsang ka ulit nga ipagpagaday ka bakit? Ubing pa'y nga ron tirik nakmait. Ha? Isu ano, adagaram kanyak akas kan ni Marco abak nang ay aklo nag-adagos Judy, sweetheart, is only Floro nga anak ko. Floro, iho, is only Judy. Tiyagbaling na may kadwa nga inam. Na ibang nga orasyon, nana. Ha? Ay, di nakawagan iti nana, tagkatawunan tala siguro. Nana, kunak ta nobya nakakit nga rod ama. Ha? Uwan mo't nga min, Judy. Mamapay kit di ko ba? Tiyawag na kin ka. Ay kwa, isan pa'y lang Marco. Tasan tapay mo't nga agasawa. Sige nga rod pa. Nana Judy, panawan kayon, tanda pa'y papanak. Sige, iho. Baro pa'y day nga anak mo, Marco? Well, awan pa'y matiyam amo na ang nobya na kanyak. Apay nga tangay ka nagtarmod. Wano napili iti babaeng armon na. Yak amo, tinadyang anak ko. Aglaklakay samot ten na baro. Angam, kasla man nagbabain mo't ngamin. Di nan samot ang mo tagaram. Sayang di kinataer na no agbaak. Ay ket, makamu mo ten ano, kaya't natagbaak. Yak mabali na pilitin ng mga sawa, no talaga di na pa'y kayat. O anya, sweetheart, itulod ka ni Jibalayo? Maturog kak sa diti balay yun, Marco. Sigurado ka? Ang mga no sa pulin na katianak mo. Saan? Tadamot ni nanang kwa kadwana? Alakit, makamukha nga ron, Judy. Floro, inyagan kay tigatas mo. Intimplaan ka. Ha? Ay,
Agyaman ak nana. Mabalin ka di. Di nakawagan iti nana ta ubingak pay. Agkataunan talaan. Ha? Kwa? Pasensya kan ngam respeto kla dayta. Ta nobya nakakat nga rod ti amak. Basta Judy, kunam kanya, Floro. Ayun, madamag ko man lang. Awan ka di pa'y plano ang mga asawa? Ha? Madlaw ama nagbabain ka, Floro. Siguro, mabain ka nga agaraman niya. Kwa? Amom, awan maalam iti bain-bain. Pagbalinan na kalaabaak day ta bain-bain. Sayang ti kinataer mo no di ka mga asawa. Masayag ti bukod mo, wen? Saan Judy? Amang ano makita na kani papa. Kat anya pa ti panunutan na. Di ka madanagan. Nakaturugan ti amam. Diyak pa ngamin makaturog. Iso arimwarak pa'y laang. Ha? Ay sus! Ado ti lamis ti bukod mo Mabit lang, wen. Inakalaan tay lana. Ta iso ti pang masahit kan katane. Ado ti lamis ti bukod mo. Ha? Kaya't maamasahit ti bukod mo? Kat makaamo ka, Judy. Nanang, uray sublatan yun san ni Marco. Sublado na sasawag mo. Jagayam kayat tila kaya pakirelasyonan. Wano pakiasawaan. Diyak kayatan ni Marco. Sina ako. Anya? Apay ngay. Sapay inaklon mo. Inaklon mo pa ikat nga rod no sinaambot lagayam. Kamamiris ko mga minadyak gayam kayat tila kay. Anya? Ay nagluko kan. Kad naimbang ano kayat nak ni Marco? Ubing samot ti type dayjay. Kat ilakad kayo ano kaya ayaw. Ibagak ta ibawin na kada kayo ti panagayat na kanya. Kasanod no di na kayat. O di sayang ni Marco. Imbes amayat ko man ti biyag mo kan kwa na. Di kay madanagan. Bak nang matlaang ti pakiasawa to. Ngam ubing nga adayo ngam ni Marco. Di na kumamot sinaan na, Judy. Anya ka matin. Pinangnamnaman naklakadi iti awan. Sorry talaga Marco. Saan kagayam ngay ayaton? Apay nga ron may naklunak. No sinaan nakmatla dagos. Sana bale. Saan tapay mo't ang nagkasar? Limit ano nang itarapapta. Ang kasarta, kalpasan na. Ang ipatakder tayo ti sabali abalay tayo iti anak mo. Saan nun? Lipatan mo dahi tang arapaapta, Marco. Sorry talaga masapul nga agsinatan. Kano kaya mo? Ibawing mo kanina ng tirik ng kanya. Nabayagin ang crush na katina. Isulangan ti pakasaram. Agyaman naktapinatgam ti awis ko, Floro. Apay ka din, Judy. Ano di ko na mapagsaritaan ta? Kwa, amok ngamin aman nagbabain ka, Floro. Amok kayat mo matan ti maadaan iti nobya. Saan? Ang sakbay na. Kaya't ko pa nga ibagaan nagsina kami ni iti amam. Kat nawayaak manan ita. Apay nga yan, nagsina kayo. Sininaakta. Sabali di kaya ko. Kat tangay mabayin ka nga agaram. Siya kung tagaram kan ka, Floro. I love you. Apay kasta ti bagbagam, Judy. Amok nga damo pa nagustom kanya. Aminam day ta. Tanadlaw ko day taken kay di damo ta tinagkita. Kwa? Please, Floro. Aklunan na kun, tay kasar na kun. Ay ayatan ka. Sikati kayat ko pakiasawaan. Saan ajay amam? Nana Delia, tsak mo din makikita dila kay anubyo ni Judy nga anak yaw. Nagsina da kami din, balasan ko. Anya? Ay lang, nagbit mo tayo.
Kaano la idi naadaan da iti relasyon? Jakman amo iti dayjay nga anak ko. Sapay baknang sa kano jay lakay anubyo na. Un nga rod, ngamay. Tsaka mo iti dayjay a Judy. Akal na ala ti panunot na. Di mo't umuumayan ni Marco ijay pwesto anak ko. Napasakitan sa ngamin iti husto. Umay tumutla ang dayjay nanang. Sana bala tayong bagakidikan kwa na akrasyo. Patya kasarungkaran na kay to dayjay. Sinayang mo ti gundaway, Judy. Imbes abumaknang kat pinalos po sa mat. Di kay ka di madanagan. Tabak ng mulaang di mga sawan to kanya. Oh, asino na itaaya? Basta, mamuan yun to. Ibagak tuno da kami, nanang. Hay, ading. Ha? Ay, mabigbig kayo asar. Ta kayon samot tay nobyo idin ni Judy. Akaaruba may iti pwesto na dito'y palengke. Well, siya nga rod. Diya kung gumatang lita pwesto na, ay nalilaw nakmat da dyan, Judy. Ha? Dito'y pwesto, ti kayat ko apagkatangan, ading. Ha? Ay, mabalin lata asar. Damag ko, balo ka. Pudlo ka di. Ay, Owen sir. Awan pa inobyo. Narigat ti pa nagbiag itan sir. Jakon makiasawa. Mabalin ka diti, agarem ken ka, ading. Kursunada ka ngamin. Ket agbirbiro ka kitya sawaan. Tay napudno a babae. Saan amanangan lilaw? Damag ko ngamin alasingpet ka kano, ading ko. Ha? Ay, dayjayan ni Floro. Rimwaran manipod di tayan tinegosyo da. Surutak man. Kasaritak manan. Ay, papuskulugan ti rupak. Tapno matin nagtirik nanan kanyak. Oh, nabayag ka ka din yung gulpuray, honey. Sama daw na yan. Sige, makanta ni Danny Cup, Jeff. Ada magkayang karelasyon na. Hani na dayjay. Pada namut a lalaki. Bading nga ta ni Floro. Anyat pampanunutom si ka Judy. Ay, jay lalaki amang ikasar ko makanya ka. Napurnada mo, nanang. Anya nga, di sinayang mo ni Marco. Ay, absubli ka ken ko na. Ibagam nga urnusen yun ti amin kada kayo. Jakmut ngamin maura yun asarungkaran na. Ken sabali pa yun, ti paggatgatangan na itinateng. Ijay kaabay ta pwesto. Kababain sa amin. Ay, damok ngamin ka kaya tenak ti lalaki kayat ko pakiasawaan. Saan magayam? Kunak naman nagbabain laang. Isungawan nubya na. Isu asyak tinagparik na kankwana. Ngam, ay, pada na magayam alalaki di kaya na. Nanadilya, umay kayon to intun kasar ko Ay, no kasta, makiasawa kan, balasan ko. Sino nga iti pakiasawaam? Ay, ni Marco nga ex-jay anak mo, nana. Anya? No kasta. Kababain man nga ibaga, nana. Ngam, day tati agpaiso. Awan mo ti plano ka mga klon kwa na iday. Ngam, inot mo ten, natin nagtirik na kwa na. Iso nga ita, ikasarnak ka noon ni Marco. Ay, nagkasat kamutin palasang ko. Alakad, congrats Nukulada nga awan, di ka makawawa. Judy, apay ayang ung taman ng tanak mon. Ay, kasano, sana makawawat. Anda nga mini pagpagatang na, kawan ngor may gatang. Ay, si kantumot ngamin.
No di mo kumasininaan ni Marco, sika kumaitan, tinapintas tibiyag na. Uwan nga ron ha. Nakapapal jakin ko iti kabay tayo apwesto. Nagmayatan ti biyag na iti sidong ni Marco. Diyay lagpas pa siya tararamidon da. Sika mo ngamin, di ka nagpapanonon. Nala, baybayan yung tinapalabas nanang. Talaga siguro asan ada kami ti agkagasat ha. Tulungan da kiti nga agdis kita iti kwarta nanang taga-brodak man. Bantayan nyo ti anak ko. Tay karigatak ti manggad iti sabali a pagilyan. Kita man to'y blouse ko no pagbagay ko madlaang anak ko. Ni, barbaro man tabado yun. Nangalaan nyo ngay. Wan, maya ma, bagbagay yun nanang. Sabong-sabungan. Ay, regalo man jay amamon anak ko. Talo na gitoy. I love you kano. Aday jay balay jay dua. Kastoy matlati style da. Agam sabali na kolor. Aya, ay naimbag man. Umapalakmanon. Kukuha mo jay may sano kayan mo anak ko. Sana. Regalo nga rin ni tatang kada kayo. Alaki din. Kukwayo tayo jay nanang. Ketap no saan ka nga umapapal kanyak anak ko. Ay, nagdungo talaga ni tatang anya. No kaano alim makay. Isumati pa nagbalin na nadungo kan nalailo kada kayo. Huwag nga ron Agam, sigurot kit din ang nalailo kan nadungo jay amam kanyak. Kimaro lahita. Ay, imbag kayo pay. Angam siya ngay. Apay, saan ang nadungo ni Ramil ken kaaya anak ko? Anya mo day jay ngay. Di nanto pa'y malagip ti birthday. Kan uray ta anibersaryo may, di na malagip. No jak ipalagip, awan Na, apay nga tangay. Dinala tol-tola jay amam, nakaswi-sweet unay kanyak. Labnak ni tatang mo. Win nga ron, nadlaw ko mo day tananang. Angam kas nakimaro ti kinalailo na italim makayan niya nanang. Una, permi, Grabe nga ron, no kwa. Siguro, no agbinula nakpailaang, mahadyan ka ba'y anak ko? Ano niya? Sorry, Elpidia ha, sweetie. Well, medyo naladawa ka nagawid ha. Nag-meeting kami at drivers. Kanayon mo tanti pa nag-meeting yun, narding lakay. Wani nga raw. Lumaminsan, saladyak kayatan ti umatindar iti meeting. Ang mamulta ka nung amin ti saan na makimiting. Anyalat pag meetingan nyo aya. Kumkumpurmi ah. Ay, wait. Ada in take out ko akanam, sweetie. Anya, sabay nagluto lakay. Nangan kami ni Tirwar. Iso nga in take outan kamutin iti kanam, sweetie. Ala, umay kata mangan karway. Tayo paboritom nga adobo na ita. Kan ada pa'y pansit, kan siupaw. Kan ingkatangan kay tinapudot a pandesal. Ay na, nag-iba sir. Alagarod. Agkape ka nga rod bayat ti pandangan ko. Tapnoad da ka duwag. Ay, katuwan Jakmat kayat nga awan kaduam amangan Subuan ka pa'y no kayat mo, sweetie. Saan? Nalapos kamot narding. Kislamot kakaskasartan no kasta. Ay, kat mabaling tamot nga isublay tinapalabas bakit. Hindi kakaskasarta pa'y lang.
No kayat mo mapantapay ag honeymoon. Anya! Sanen, sayang ti kwarta. Ornungan talaangan ang pagkatang iti maintenance ta. Mare Elpidia, nakita kayo iti agsapakan ni Pare Narding Mayat mati kakapyan nyo iti paraangan nyo. Aginggin nantil kayo mat. Muna yan. Pasensya kan, Mari. Saan mi nga igagagarakan nila kay tikas jay at charmi. Talaga lang kami na very sweet jay asawa. Ay, makapaapal kayo nga raw. Tauray bakit kan lakay kayon ka nalailo kay late titunggal maysa. Ada iti lalaki day tamare. Isuda ti mangdala iti dayta. No nalailo da kadagiti asawa da, naragsak ti panagdenada. Imbag man ta nagtalina iti kinasweet ni Pare Narding. Agam ni kumpare, main na. Idilim makaya nawanan. Nagkupasan ti kinalailo na. No idi ka bambanwagan may nawan makunak keng kuana. Ta talaga a very sweet mat Ti kaya nakatipilaklat ta keng kuana. Ang may tangay ultimo pagidaan dandanidinan kaya ti makikaida kanya. Aya! Saan mat nila kay ko? Kano nakaara ko platakan niyak iti agpatpat na nga uray nakadagdagaan. Aya? Ken kadarumwar iti agsapa amapan agpasada. Ada goodbye kiss na. Ken no sumangpat umagaglata. Ay, nagmayatan. Man-mano ti kas tamare. Oray lakayan ka nalailo lata. Yuwin nga rod, Mari. Iso makunak swerte ak iti asawa. Siyak siguro ti kagasatan abakat dito'y Pilipinas, Mari. Anak ko, kitaam ka dito'y relo. Nagpintasan ka din. Ni, nangalaan nyo di tangay. Ginatang yaw. Ay na, regalo jay amam kanyak iti kalman. Narabian nga minasimang po iti kalman. Tanag-overtime man nagpasada. Iso rinigalwan nag-itirilo ka. Ay na, nagmayaton. Talaga mo ni tatang papaapalandak manon. Saan mo't ibang bagaklaan mo't. Proud ak nga minijay amam anak ko. Wen nga ron, kukwaklatan ati umapapal kada kayo. Ala, tainton sumaro no, ibaga, tailak aman na ka. Ay, saanan nanang. Oh? Isupay mo ta paggastusan da. Kabalak mo ti gumatang iti gamit ko no kayat ko. Ti kayat ko kumangarot ko tanda mo mang regalo kanya. Regalwan na kumamo di manugang yung ay, awang maglalailuan na. Oh, anya palat kuko ngay. Mangan kamot ten asam ta. Di mo pa'y may kanti platok mo titin na puy mo. Talagang awan lalailwam, Ramil. Apay masapol. Kabaalam mat ka agaw iti kanam. Awan pa'y lalailwam mo. Anyat mapaspasamak kan ka aya. Apay akasta ka. Sigod mo na magsigao iti kanan na sana ya. Ala, wanon, mangantan. Imbag pa'y ka ni nanang. Nakalalailo ni tatang kangkwana. Ngamsi ka, awan pa'y lalailwam mo. Di naksangamin ay ayatan. Ay naunay kan aya. Sigod mo takastuyak sana ya. Apay di ka pala nairwam. Nala, mangantaki din. Talaga di ka makarik na. Nanyata mo isulatan. Amom lakay. Tunggal ipakita ken ni Santa nga anak ta dagiti irigregalom kanyak. Ken tunggal istorya ti kinalailom kanyak. Kasta unay apanagapal na sika. Okay. Anyat ko na ngay bakay. Sana all kung kunana Sad nga bin analailo jay manugang takin ko na. Kahit kasya siguro at talaga ti kinatao na Saan asyowi ako nada. Oh? Nga ta.
Amagan mo't no, adda babae na. Iso asaan asweet ken ni Santa. Ha? Awan mat siguro. Jakpat yan nga agbabae ni Ramel. Nasingput-mut na dyan ti kunak. Ngata, apay nga rod ngay asaan analailo ken ni Santa. Di na pa'y kano ibagbagati, I love you, ken kwan. At nga raw ti kakasta tao. Sanda show eh. Naipaglakit din ta, showy ka, anya. Banag, apakaragsak kaklaunay. Feeling ko ngamin kat nakapat patagak launay ken kalakay. Eh, siyempre love na love ka nga ron. Bakit? Wow, I love you. I love you too, darling lakay ko. Talaga ang madlaw no ipatpatag na kati asawa man niya, mare. Ah? Taapay mo't, mare. Una, takasla ka na ayon na blooming ka. Presko ka na ayon tarupam. Kan naisampay. Kaduan mo't, mare. Kasta talaga no, nandong mo ti asawam. Ay, imbag man. Hangam siya, Kasla ka aruban sa langan, ti pangibilbilangan di asawa kanyak. Iliwag tinapalabas, numakit-kitak ti kinalailoyokin ni pare. Iliwag ti panangibagbaga na iti. Nagpintas ka bakit? I love you bakit? Ay, nagsiksi ka bakit? Kakasta ti bagbaga na kanyak idi. Ang amita nga ay, nagangdod ka. Kuna nakidin. Anya? Ay, nagloko mo't dahil nga asawa mo. Awan nga ta, babae na, mare. Laklakayan na nagbabae pailaan. Ay, anya ta mo, mare. Ay, sus. Awan lin na kayan iti dayta. Kat no adda pa'y agtawon iti 70 plus. Kat agbabae pailaan. Asino kumamatimang patol kang kwana ngay? Kasaan mo ta pensyonado? Awan mo makukwarta na. Ay, kapaliiwam laeng, amare. Taamangan no agbababae mo ten. Iso atim mamnayken ka. Ay, narigatan. Ada mo ta kanayon ni Jay Balay. Saan mo ta rumrumwar? Sagpaminsan mo la rumwar no kwa. Papapanan na ngayon. Ijay ili ano kas jay nga damapan nagatangan. Ne, mare, kita Amagan no pagpampampar na lajay mapanagat-gatagan. Agam kinapudno na hadagayam sarsarakan na ijay ili at chicks na. Ha? Paliiwam jay asawa man ako. Kastoy matlatay bagakan ni Nana Mamirta. Kanayon na ngamin nga istoryaan kanyak, anatamnay kano nila kainakin kwa na. Awan kano lalailwan na. Iso nga imbaga kapaliiwan na. Ta, amangan no adakit di mo chicks nan. Ha? Iso paliiwan mo't jay asawa man ako. Amangan no adda babae na. Ina, urayak lang ti payo mo titiday tangay magpagayo. Kasta ngamin, tidad duma alalaki. No saan daan nalailo iti asawa da. Sa bali, ti paglalailwan da. Kasta nga tangag paiso nanang? Jakbot kit di sigurado no adda chicks nila kay mo agam. Paliiwom laeng anak ko. Awan kastay ag sigurado. Ibagamtag paiso kanyak Ramel. Adda babae man niya. Anya ka din dahil tangay bagbagam Santa. Anya babae nga bagbagam man. Inkarigatak to pa'y tinagaram kan ka ide. Mabainak nga agaram. Dahil ta dulaki di agbabae. Awan iti panunot ko dahil ta. Ape nga ruda kasta ka. Kaslawan patagkukan ka nga asawam. Diyak marik na napatagakan ka. Pati anibersaryo ta, di mo pa'y malagi. Pati Valentine's Day, di nakpay may kan matitisabong. Ulay kan, aya. Anyat naknakan mo aya, takasta ti ibagbagam. Saan ka matasigo na kasta? Ada siguro sa bala pagpampanda siyam.
Nakakita ka siguro ni ti kasukat ko, Ramil. Maturog takit din tani. Masapa ak nagtrabaho inton bigan. Saan man atila pang panunutan? Tawan kinapudno dagitang atapam. Umyanak man pala dito'y balayo, tatang. Lay, apayag. Nagapakayaw iti asawa. Saan mo kidi nga masurunak? Kumarkaro mo ti kinatamnay na kanya. Ah, apay aya. Yap apal ko ngamin di asawa kada kayo. Nagdungo kayo kaninanang. Kanayon pe arigalwan nyo. Ngam di manugang nyo. Uray na laylay la kumasabong di nakpay maikamag. Isu nga tapo ka di nakayayatan. Nga mga no da babae na. Ay, nanak ko. Saan nagpapada na iti lalaki? Adda siyo adamot saan? Basta. Diyak pala gawin, tatang. Apay, adaya pamanaknak mo nga adda babae di asawa. Awan mo't di ang madmadlaw ko nga ron. Ay, nadyak mamatay nga ang babae ni Ramel. Sigod sama takas dyan ti ugali na. Basta. Apalak launay ni nanang. Kas kumamot kada kayo ni Ramil. Unay ko nga tan nakaragrag sakak no kas tatang. Adda ka din ni Santa Nana? Adda. Di na kanu kayat ti agawin. Apay kanungay. Saan kami matanagapa? Awan mo't madingay naramid ko kinkwana. Anya ngawan? Kano addan samot nga minin babae. Ha? Ala, awan mo't anana. Anya ko maaga po nga agbabae akngay. Kat ay ayat ak launay ti anak yaw. Atapon ni Santa nga adda babae. Tanag tamnay kamot nga minin kenkwana. Sigod mo't akastoy ko nanang. Amo na mo't day ta. Lailmot nga min maminsan Among nga minan niya. No, malamlambing ti babae kay kayat mi dayta. Ha? Uraya sinumot siguro nga asawa no natamnay ti asawa na kenkwana talaga nga gatap. Nanang? Ti mula matultulad ni tatangyo. Naglailo kanya. Uray saan ko a birthday rigrigalwan na. Itimtimplaan nak iti kapit. Igawan nak iti kanagkan. Masahyan nak pay no daduma. Nanang? No kayat mo nga agawid ni Santa ija balayo. Ay aywem, lailwem. Sagutam iti sabong no kasapulan. Kasaritak man nga rod, nanang. Inka pa'y mangala iti irigalom ken kuana. Magisarita ka nga ima-ima awan kasano amaay ayom nga inukasta. Anyat gagaram, Ramil. Umay kasukuno yun, tagawit kan bakit. Sorry, no nyaman ti saan mo ang nagustuhan nga inararamid ko. Ikarik, ano anya ti kayat mo nga aramid? Iso, ti masurot. Ah, Ewan gaya. Chocolate para kin ka, Santa, bakit? ni. Apay, anyat naknakan mo. Alan, awata mo bakit? Tayo nangin at chocolate na ita. Agawit tanwain. Ta, nagluto aki tinaimas asidaan. Tayo paboritong asidaan tilinutok. I love you bakit? Ha? Agkan ka man. Kailiw ka. Mwah. Ay, unay ka ti nagpintas nga asawa ko na ya. Di ka kanyang paspasuno. Ay, ayatan kamot ka. Awan babaik. Wala. Agawit tanwain. Nanang, at the good news ko kada kayo. Ay na, nagbalbaliwan ni Ramil. Talaga? Ay katmayat nga ron ano kasta anak ko. Sana na natamnay ka. Saan, nanang? Nagbalbaliw nga rodan. Nagbalina na sweet. Naglailon kanyak di manugang niyo. O di mayat no kasta. Awanan ti pagparparehutam anak ko. Anya din ang nagkaw. Ni Ramel, lima ilon kunam Santa. Uwin tatang, kas kada kayo, tila mairigregalo na mutun kanyak. Ay napakapayat nga rod. Ay sos, delikado na itan Santa.
Ha? Ang babae lakit penjay asawa. Ha? Yeah. Ang babae nga. No kaano alim mailo, at da babae na. Uray ag pinustata santa. Adda babae di asawa no kastater aramidin na. Iso nga agpaliiw ka an imbag anak kao. No kasta. At da babae nardik. Awan, daya. Iyag mo na ita cellphone. eh. Hello, kunam. Apay nga. Hello, kunam. Hello. Hello, sweetheart. Ayan mo. Matuo ka na ako na mangukuray kan ka dito yung hotel. Tam, si kamot kayang ti adda babae na nardeng. Hoy, babae! Urayan na tadatatiag sara. Sa dino tayan mo, tao may ko ipagat-pagat tarupam! Hello! Hello! Ha! Mabuting matlag kayang dawan ng bain! Iyag mo ta cellphone ko bakit? Anya ka ka de. Saan ko apapahay na jay? Aglibak ka pailaan, ket naglawag lang nga rodo na sweetheart ti awag na ket ka. Ket hotel bar jay pagsarakan niyo. Apay nardeng, apay nga raramidam ti kastoy. Kundi la ilo ka kanya, gampang kalub mo lagayam iti panagpapabayim ti kastoy nga raramidam. Walang kayo iti bayan! Nana, gusto daytan. Pagsaritaan nyo na yung bagdayta. Sana kasta. O anya, kasjay ti kayat mo nga aramidag, bakit? Tikas iti naramid ni tatang? Nga agbalinak analailo kan managrigalaw? Ngam itilikodan lay taket agbababae akaya? Ramil. Kasta una ya pa nang ipalastog ni nanang. Pasaray papaapalan na kapayon. Gapo iti kinasweet ni tatang ken ko na. Ngam agbababae mo't gayam. Uwan nga ron. Ay, style na lagayam tikas jay. Tapno makaluban tar aramidan na. Iswasi ka, saan man atila apalam bakit? Noan niya ti kinatao, aklo na. Awatan naklatan no sa anak asyawikin ka. Tasigod mo, takastoy ko, manipod na kasawa ta, saan? Uwan matkit di Angam napuutam ka rin, anak babae ak. Saan pa, Ramil? Gapo, ta ay ayatin ka. Uray sa anak unay aswit, uno nalailogan ka. Ta saan ka anay nayunan kan isuksukat. Si kalata, ti kapatgan, kan kakaiso na may pitik ti puso. Ay, agyaman nak nga rod alakay. Kut pasensya ka na. Yala, awan kanyak na jayon. Basta na ito'y tilaglagi pamuan. I love you, akanayo, bakit? I love you mo't akanayon lakay.